atong pagsaksihan ang pag-ambak ni John Rondron ha. Umbak si John Rondron, dara. So, ready na ta? Ready na ta mga So, kasuki. karon mato mi sa Binaliw sa falls to. So, may mong naong Jack, puti mo na kayo. Manglaag sa Maura mi dyan. guys. Maura dyan yung mong balon in tawon. As simple as that guys. Pero happy life. Ito mo makalimta ng beer? Oh, depende. Dili mo mag-inom dito? Mag-inom ba? Dili dito usa. Sa memno na to dai. Ya, ikuan na lang to. Beer mag-hard toy. Ikuan gani ka na sa Ay, mistiso na lang. Sige, kaasa mag beer. Oh, dito ka usa ka mo. Nay usa. Bali, dito kuno kalimta ng beer. Inanglan nga magbawon kuno mig beer. Bawon sa nako kay nabilit. Dara, inanglan dito kuno ni kalimtan. Usara ka buok. Usara ka buok, Jack. Jatan dua ya sa. Tanduay. Di pa jud bugnoy magida. Ayun na lang, mo magyapon kay mabugnaw na gito, bali. Yung mistisa kuno ni namo. Tanduay, asa man tanduay? Ha? Asa man tanduay, Dik? Para sa GoPro. Hoy, asa man tanduay? Nindot ini ngani motora kay daghan masud ba? Pwede sudlag tanduay, pwede beer. Ang lan pa jud tanduay dai, patay na kalimtek tanduay. Magkuha sa og tanduay are. Na masud. Pwede tayo nagpagi dia. Light pa jud. Tama god. Bahala ko na makalimtan si Jojo, basta kay di lang ni makalimtan no. Si Junard Bryan. Yung mo na nakalimtan? Okay. Let's go! So, ari sa may kay nami hapiton. Parts. Port! Gusto na rin. Di dyan pwede mabili na yung artista na kay maggama na pa may vlog po. Mag-shooting na po niya. Napa dyan may usapit pa na mo. Renz! Tana Renz! Wapas ra ka. Nang man nagagwan Renz? Tanaw sa... Kasi Cardo Dalisay Mas ka? Lagi nila. Dara na si Boy Hugot. Kaya... Kuyog din eh. Siyempre, murag kuwang man imong baon kinahanglan sa nagpunan palit sa mere og litson manok. Ayo. Pila sir? Na, nagdala ka man. Apit sa mere kaniyo kay murag kuwangan jud ang sudan. May mga kay may ka-prepare karon og ganang sudan. Oh, sobra na. Balik. Mana kita hapiton Bart? Ano? Isa pa. Isa man. Ha? Isa pa. Wala lagi hapiton. So, ito na mi sa Binaliw. Let's go! Palit sa mig kuan diri pok. Un pintod lang Bart. Ang 25 lang. Pero ano tay? Sa kulin sa mistisa lagi. Si. Eh, masih makalimtan ang mga hubog. Di ay. Ade. Di man may mahubog talpak na mo. Ibilin, hindi, okay na kay ibilin man naman ang hubog. Naghubog din. So karon na mi sa Binaliw. Bart, banat Bart. Tira. Ibig gusto niyo? Wait. Mukbang. Manito tanin niyo, manito. Uy, manok dro.
Ay, Bart. Eh? Nagsuan naman mo ano? Manat dyan. Nakuha ka sa kong nakuha? Ay, Ay, sasawan ba? kumita. Ay, sasawan ba? Kano sa sawan? Kaya sa sinupin na ba? Na. Balbakwa ni Kevin. Manok ni Janjan. Litson pakseo ni Jan Ronron. Tanduay ni Boss Tubito. Lawas sa tubig ay. Part. Bugno kay tubig, Part. Oh, atong pagsaksihan ng pag-ambak ni Jan Ronron ha. Umbak si Jan Ronron, dara. Mo ni Tarsan sa Trusin. Yawa may si Tibok. Tibok sanga magpagsa malalawas na. Okay, fire. Lama dia, Pak. Nas, right? Pag ako sa dito. Tuwan, lam, Zik. Yawa. Lam? Lam, eh. Ay, kurang lang. Punya kay di. Ano to, palibot to? Lam. Wala ka ito eh. Karon mo ato mi sa unahan kay balhin mi kay di sila ganahan to kay gamay ra ko no. Gusto sila dako. Mura magbadge pa to? Yes, sir. Di ba mo kontento ba? Ari jud mi sa dako jud. Bitaw mamalhin mi ari sa Kita kwan. tanan ganahan pagdako. Samot ang Mamalhin mi ari sa kwan. Dako nga falls. Listo day ning agyanan sa ikaduhang falls. Need help, Art? Need cool up. You need help? Ito na. Ah, sige. Walay tao. Na, nakita na din yung post na eh. Dali pa na mo, oy. So karon na rin na lang may maligo dire kay murag dito may kalapos dito kay lawom naman daan dire. Nami mga gamit so ari na lang maligo. Tinaw man pod. Pod. Pero di may law. Ari may dire kay linaw pod kayo. Ano na sila ang part masam? Pasuya ko no part. Oh, good. Lapil up ka na kita duha. 1 2. Makita baka mong lumbog mo. Di ba ko tiglom? So karon mo balik na lang siguro mi dito sa Kasong kay medyo mingaw man dito pita kami rin nangaligo. Muli na lang mi, balik na lang mi atong una na mong giliguan kay adlok kayo iligo kay kanang basig na ihas. Napaul pa. Sigday, kuhan mo no? Muambak. Muli na lang mi. Ato na lang ta dito mas Ito na lang mi sa una na mong giliguan. Lindot ra ba taw? Kay na dito ang falls nga dako. Pero ang sawon taman lison mo nung kagianan. So balik na lang mi kay lison man og kamera pa magtikaw-tikaw dito tita. De, dawatan sa nato ng importante dia. Dapat. Okay. So, nakalampos na ito may salisot kayo nga dalan.
Mo ikuyaw ng tawanaw kay di ko na siya mahimog edit dito. Di daw na niya ibuka ko no. Bahala ko nang ma-style dito basta kay di sa buyan. Nawaridaghan dahil only ridaghan na siguro kaso dito sa ubo. So karon magkuha sa may chat sa miran. Mag-maintainer sa raman may mistisa ron kay medyo wa may budget. Mistisa raman to imnon kay. Mistisa sa raman. May mistisa rin. Indot kayo dire relax sound sa linaw sounds. Chill ro ah. Linaw kayo ang tubig.